ngantong Dayaginday Mulanta family ngantong Totoy Sosa. Sweetie family to matsigiliban siya mga kabataan o ngantong Danilo Kabaktulan. Si Lucia family itong Ilan Margie. Kamayan family ngantong Sandro Alma. Kumabon family ngantong Noel Mantak family ngantong Ingar. Elisa family ngantong ng Bibi Lablaban siyang mga kaigsuunan. Langkasan family ngantong Mami uban siya tanan ng mga kabataan Kabanay. Kumpasan family ngantong Jojo uban siyang mga kaigsuunan. O sa tanan ng mga kahigalaan. Ako ng family itong Vilma Christopher, Rodriguez family and Palad family. May sa kabantagon, kumusta? O sa tanan na itong makaigsunan kay galaan. Kutob sa mabot na itong kahimanan, may sa kabantagon, welcome na itong programa. Kaban sa tanang mga barangay official o enforcers, kapulisan, kasundaluhan. Good morning kaning tanan. Welcome na itong programa. Morning Prayer Edition Online Coverage. Also may sa kamuntagon sa atong programmer director nga din kanunay isab nagapaningkamot nagapanimbasog alang sa pag himaya sa atong buhi nga Dios. Maayong buntag kanto kang brother Jarmar Gamlot nga diin usab ana usab sa iyang katakos nga din alang sa kaymayan sa atong Ginoo nga diin usab kanunay isab siyang nagapaningkamot nga din mahimo kining mabulukon mahimo kining mapaimpo ang atong buluhaton. Okay, dalay ko na itong Ginoo sa tanan mga viewers, listeners, sa atong mga followers. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin ning mga orasa. O sa tanan na itong mga kaigsunan, mga kaigalaan, nga ni mapanahon na kanunay nga nagasunod sa atong buluhaton, ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Good morning kaning tanan ning mga orasa. O ning atong panahon karon nga na sa mga matod pang kapanahonan nga usahay di nato masabtan ang kapanahonan pero salamat sa atong Ginoo kay kanunay gid ang Ginoo maayo sa atong kinabuhi. Og good morning sab sa atong testifier karon si Brother Edward Gutierrez ang atong special song karon Sister Leslie Agata o Lovely Gonzales. Good morning. O sa tanan na itong mga kaigsunan nga din ning mapanahon na dunay pagkabadasigon ya sa pagkinabuhing Kristohanon. May sa kamuntagon kaning tanan. O sa tanan na itong mga kaigsunan, mga ka-office mate, may sa kamuntagon kaning tanan ang Ginoo panalangin sa atong group chat sa Chika Minute. Good morning kaning tanan ang Ginoo panalangin sa matag usa. Ubansab sa atong mga kaigsunan sa Kamagong-it. Good morning uban ni Teacher DC mga ginikanan. Mayong sa kabuntagon kaning tanan ang Ginoo panalangin ning mga orasa. Ay nanakanindot mga kaigsunan nga sa tanan atong mga kaigsunan nga nagpabilin nga ana sa pagkamatinguhaon diya sa buluhaton sa atong Ginoo. Og mayong sa kabuntagon og sa atong mga Kabats 94, may sa kabantagon kaning tanan ang Ginoo panalangin sa matagusa nga ning mapanahon na sab ang atong buluhaton nga ning mapanahon na sab kining atong buluhaton diha sa atong Ginoong Hesukristo. So inana mapigsunan ng atong panining kanunay nato mapasidunggan ang Dios. Kanunay nato nga mahimay ang Ginoo. Adunay mga malipayon nga ang mahimaya kanunay ang Dios pinagi sa mga pag-awit mo na nga kanunay nato pasidunggan ang atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan na pagkamay makaigsunan nga ning mapanahon na kanunay nato nga anak kita kanunay magapasidungog kadto sa atong Ginoong Hesukristo ning mapanahon na. Okay, dalay ko natong Ginoo galing sa atong mga pagpanimbay o pagpamusta sa atong mga kaigsunan sa nagkadayang mga dapit o sa atong mga ka-co-workers nga dining mapanahon na nga doon ay pagpaningkamot sa atong mga kaas Anchor Man, Anchor Woman. Good morning kaning tanan. Kaas Davao nga din kadlawon pamagasugod and din kaas Cagayan de Oro and din kaas Manolo, kaas
Bohol. Good morning. Og sa kaas Cebu. Og sa kaas Camiguin. Ang Ginoo magapanalangin sa matagusan ning mga orasan. Inanaka nindot makaigsunan nga samtang magkinabuhi kita nining kalibutan ana kanunay kita nga nagapaningkamot nagapanimbasog alang sa paghimaya sa atong buhi nga Dios kay mo man kanay pinakanindot kayo mga kaigsunan makaigalan nga samtang magkinabuhi kita nining kalibutan kanunay kita nagahimaya sa atong buhi nga Dios. Muna nga may sa kabuntagon kayong tanan ang Ginoo magapanalangin og sa atong makaigsunan nga nakasunod na nining atong OBS page sa atong direct page nga din diha kita mag-live og capture din sa morning prayer edition ng atong regular page nga din kanunay sa nga atong programa direkto nagapaningkamot nga kini iyang mapahimong mapalambo ining atong programa. Manay na nakanindot makaigsunan ang pagtinabang isa usag usa. Og happy being sa atong makaigsunan si Sister Jennifer Taps, may buntag kani Mr. Jennifer Taps. Uban sa mong mga kabataan, uban sa mong mga minahal sa kinabuhi, good morning diha kaning tanan. And also kang Sister Jennifer, Sister Vivian Solid, may buntag kani Mr. Vivian, ang Ginoo magapanan kanimo og happy being kaning tanan diha. Og Sister Rina Wing mato pa ni may buntag Pastor Diaz Lutaw. Okay, good morning usab kanimo Sister Rina Wing. Kang Sister Jennifer Taps mato pa niya good morning usab kanimo Sister Jennifer Taps. And also kang Sister MM Ulapi, good morning kanimo Sister MM. Uban si mong mga minahal ug mapinanggang mga kabataan kay igsuunan ug sa mong pinalanggang kapikas. Good morning og kang Brother John Villamor, good morning Brother John. Kumusta? Uban sa mong papaningkamot pagpamasada ang Ginoo magapanalangin kanunay diha kanim. Also kang Sister Brother Marvin Omogtan, good morning kanimo, may matupan may buntag Pastor. Okay, may buntag usab diha kanimo Brother Marvin ang Ginoo magapanalangin. O kang Brother Sister Amy matupan may buntag Pastor og sa tanan, may buntag usab diha kanimo Sister Amy. And also kang Sister Vivian Solito matupan may buntag sa tanan kanimo usab Pastor Elias og sa mong pamilya og sa mga viewers dalaygon ng atong buhing Dios ang Ginoo magapanan kanatong tanan. Okay, may buntag usab diha kanimo Sister Vivian Solid Toyor ang Ginoo magapanan kanimo. Padalangin ka sa Dios uban sa imong pinlanggang kapikas og sa tanang makaigsunan nga nagapalibot diha kanimo. Also kang Sister Marcia Caport, good morning kanimo Sister Marcia Caport. Salamat sa imong sign of love. Okay, dalaygon og matud pa niya mayong buntag sa tanan og sa kanimo Pastor dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Okay, mayong buntag kanimo Sister Marcia Caport. Ang Ginoo magapanalangin uban kang Sister Cecilia Cabrera. Good morning kanimo Sister Cecil. Matud praise God, hallelujah. Good morning Brother Elias and family. Okay, salamat kanimo Sister Cecil. Ang Ginoo magapanalangin kanimo uban sa imong tibok panimalay panalanginan sa Dios sa kanunay. Also kang Brother John William matud pa good morning Pastor Elias. Og sa tibok nimong panimalay ingon man sab sa atong may gugmang magbalantay Pastor Celestino Basan og sa atong ampi President Pastor John Bagas og sa tanang kapastoran og sa tanang ka-churchmate og mga kaigsunan, happy viewing everyone and God bless us all. Okay, salamat kanimo Brother John William ang Ginoo magapanalangin. Also kang Pastor Aileen Timario, happy viewing kanimo Pastor Aileen Timario ang Ginoo magapanalangin. Uban sa imong pinalanggon butan nga kapikas Pastor Danny Timario ang kasamtangan natong kaas atong Board of Trustee under sa Association Ministers of the Philippines Incorporated. Good morning sa atong makaigsunan dapit sa San Los Banson, Mesa Rental. Ang matupan Sister Cecil, God is good all the time, dalaygon ang Dios sa kanunay. Okay, salamat kanimo Sister Cecil ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga panahon na sa kabuntagon. And also kang Sister Jolita Baez, good morning kanimo Sister Jolita Baez ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasa. And also sa itong makaigsunan nga nagasunod na usab din sa itong regular page, salamat ang Ginoo magapanalangin kaning tanan ning mga orasa. Happy being kaning tanan. O kumusta kaning tanan. Also happy being atong Brother Nestor Lapi. Good morning Brother Nestor sa imong sign of love. Sa tanan nga mga kaigsunan, mga ginikanan, mga kahigalaan, o mga empleyado sa Biliglas Supply, o sa tanang mga customer. Good morning kaning tanan ang Ginoo magapanalangin uban sa imong butan mapinlanggan sa mga kapikas. May buntag kaning tanan uban sa mga kabataan. Good morning sa tanan nato mga kaigsunan. And also Sister Naida Igrotis, good morning kanimo Sister Naida. Ang Ginoo magapanalangin kanimo, salamat sa imong makanunay na sab nga suporta kanunay nga pagdaig diha sa Dios
ang Ginoo magapanalangin kanimo ning maoras sa suban sa imong sign of praising dalay ko natong Ginoo. Kang Brother Edward Gutierrez ang sign of love and also happy being kanimo Brother Edward ang atong testifier karon di si Mi Manayaga. Good morning Sister Daisy. Sa imong sign of love ug matod pa niya blessed morning Pastor Yasog sa tanang mga viewers ni ining live stream. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister DC. Ang Ginoo magapanalangin kanimo also Sister Jennifer Tas matod pa niya blessed morning everyone. Dadlay ko ng atong Dios. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Jennifer Taps. Ang Ginoo magapanalangin kanimo ning mga orasan. Hatagan ka kanunay sa kusog kabaskog sa panglawas. O sa imong kanunay nga pagpanginabuhi pagpanarbaho hatagan kanunay sa Dios sa kusog dugang strength sa kinabuhi. And also kung Sister Abigail maputol sa imong sign of love and also kung Sister Amy tampos kadan sa imong sign of praising. Okay, salamat kanimo Sister Amy and Sister Abigail o sa imong sign of love. O kang Sister Robles Dias Nika sa imong sign of love and also Pastor Alberto Siman matod pa ni magandang umaga po sa inyong lahat. Pastor Yasloto, ganun din po sa mga taga-subaybay. Sumayin inyong lahat ang mga biyaya pagpapala at ng ating napakadakilang Diyos. Amen. Hallelujah. Salamat kanimo Pastor Alberto Siman. Pagpalain ka rin ng ating mahal na Panginoon na walang iba si Jesus Christ na kasamang ating makapatiran dyan sa Luzon. Magandang umaga po sa lahat ng ating makapatiran dyan. Also kang Sister Robles Dias Nika matupad mayong buntag sa tanan viewers ang Dios maoy magauban kanatong tanan. God bless everyone. Okay, salamat kanimo Sister Robles Dias Nika. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mga orasan. Also kang Brother John Villam. Good morning kanimo og sa imong sayon og kang Sister Abigail maputol matod pa mayong buntag Pastor Diaz Lutawag sa tanan viewers. God bless us all. Happy listening and watching everyone. Okay, salamat kanimo Sister Abigail maputol ning maoras sa kang Sister Naida. Okay, sa inyong sign of love. Okay, kang Sister Jenny Rama Bigatan. Good morning kanimo Sister Jenny sa imong sign of love. Okay, og matod pa I'm here. Okay, salamat sa iyong makanunayong mabtikon nga makomento na nakanindot makaigsunan. O Sister Jenny matod pa niya nga pag matungod nga muhatod siya yung mga bata mo parking din siya sa Daplin kay maminaw sa pulong sa Dios sa pagkamay sa ganyan nakanindot makaigsunan bisan asa kitang dapita kadin kung adunot kita matingwaon pinanakanindot. And also kung Sister Amy tampos kadan maayong buntag sa tanang viewers listeners matingwaon nga magasunod sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Amy matod pa God bless sa kanatong tanan. Okay, Sister Naida Grotes matod pa ni hallelujah. Good morning Lord, salamat sa bagong kinabuhi bagong adlaw ug salamat sa imong dakong gugma. Okay, salamat kanimo Sister and Naida matod pa niya. Good morning to all viewers og diha kanimo Pastor Elias Suban sa tibok mong panimalay. All thy glory must be to the Lord. Okay, salamat kanimo Sister Naida Grotes ang Ginoo magapanan kanimo. And sis Brother Tony Reclusado Aquino. Good morning Pastor Elias Luto and family. God bless us all. Okay, salamat kanimo Sister Brother Tony Reclusado Aquino pagpang Ginoo magapanan also Pastor Alberto matod pa Ampi Manila is watching. Good morning may buntag happy watching happy viewing dato makaigsunan sa Ampi Manila. Okay, so kang Sister Robles Dias Nika matod pa salamat sa pag-send sa live. Pastor, God bless you always. Okay, salamat kanimo Sister Robles. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mga orasa sa kabuntagon. And Brother M. John sa Tinitigan. Good morning kanimo Brother John. Ang Ginoo magapanan kanimo also kang Brother Don Palasan matupay maayong buntag sa tanan. Okay, maayong buntag usab kanimo Brother Don. Ang Ginoo magapanan kanimo ning mga orasa. Okay, kang Sister Jima. Okay. Og dalay ko natong Ginoo sa iyang mga sticker. Okay, salamat. O kang Brother Alan Tuyor, good morning, good evening, Pastor Elias ug sa everyone. Hallelujah. Okay, good morning usab da kanimo Brother Alan Tuyor, Brother Sarah. Atong makaigsunan dia sa Amoros
Miss Sam Elsa Amoros El Salvador, Miss Sammy Sorinta, kaigsoon nato na Sarino family, Tuyero family, Gamlot family, og sa mga Oy family. Good morning og sa tanang mga listeners. Kutob sa mabot sa kaymana ni Brother Alan Tuyor ang ginumuga panalangin. Happy listening sa matagosa. Good morning kaning tanan ang mga kaigsunan makatawan sa Moros El Salvador, Misa Miss Oriental, mayong buntag kaning tanan. Also kang Sister Imitan puskadan matubanan kanunay sa Ginoo, Sis Jenny. Okay, salamat kanimo Sister Amy, and also kang Sister Lara. Okay, Lara Piliris Sogilen. Good morning dia kanimo Sister Lara o na atong makaigsunan sa laing kanasuran. Also Sister Susan Ranulo matubag. Good morning everyone. God is good. Hallelujah. Okay, salamat kanimo Sister Susan Ranulo. Ang Ginoo kapayin atagan ka kanunay sa Kusuka Basko gubans ni si mong buutan mapinalanggaw sa anak si Sister Lablab. O good morning sa ni Sister Lablab Ranulo ning mga oras o kang Brother Tony Reclusado Aquino. God bless us all viewing and listening. Good morning to all. Okay, salamat Brother Tony ang ginamagapanalin kanimo ning mga panahon na sa kabuntagon. Og dalaygon atong Ginoo magaampo kita lag sa pagsugod ni atong bulaton. Kanimo labing gamahanan sa limbahon nga Dios ulay katapusan. Salamat kay Ginoo sa imong maggrasya ni mga panahon na. Ngay ikaw may sa mong kinabuhi, gihatagan mo kami sa kusog kabaskog. Imo kaming gipanalaginan, gihatagan mo kami laing kay gayunan. Nga ning mapanahon na Ginoo Dios, amo kang madaig, amo kang mapasidunggan, dining among nahibilin nga kinabuhi. Laygon ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan ikaw. Ning takna sa kabuntagon, di alam kanimo ang tinod nga kabulahanan kalauman sa mong kinabuhi. Dalaygon ikaw. Imo ang kayman kadungganan sulay katapusan. Pinagi sa mong gamhanan ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Okay, dalaygon atong Ginoo. Salamat to sab ning takna sa kabuntagon nga diin naanasab kita. Lain nasad nga mga kapanahunan. Lain nasad nga mga higayon nga atong daygon pasidunggan ang Ginoo. Sa dili pa kita maminaw sa usak ka mga kahibulong ang buhat nga gihimo sa Dios sa atong mga kaigsunan, mga butang mapanghitabo sa kinabuhi. Apaning mapanahon na makaigsunan magapatalihog na usab kita sa laing magpagpasidungog pinagi sa mga pag-awit. Kaya doon ay makaigsunan nato nga diha mapanalanginan sa pinagag pag-awit. Adunay say makaigsunan nga mapanalanginan pinagig mga pagwali. Ang makaigsunan mapanalanginan pinagig mga talambagan. Pero ni mga panahon na makaigsunan kung mapanalanginan kag pinagig mga pag-awit, ni mga panahon na kanunay nato daygon ang atong Ginoo. Okay, og nana sa pikas linya nga atong igsoon Sister Lovely Gonzales ang accountant Leslie Agata og okay, na authority na. Okay, og maayong buntag kanimo Sister Love, Sister Leslie. Maayong buntag Pastor. Okay. Alang sa iyang live nga mga pag-awit paghimaya sa atong Ginoo, padayon Sister Leslie alang sa pag himaya pinagig mga pag-awit. Maghalad ko awit diya to Diyos may soon, naguluhan kini ulang hanggang sasambahin. Og ang mensahe alang kanatong tanan. Pagkilos mo'y aking inasa, pagkat sa'yo pala natapuan ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon bukas at kailanman pagsamba ko'y iyang ama.
laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Nais kong ika'y maranasan, pagkilos mo'y aking inaasam, pagkat sa'yo ko lang natagawa ang tunay na kagalakan. Nais kong ika'y maranasan, tibok ng puso ko'y ikaw lamang, kaya't ngayon, bukas, at kailanman, masamba ko'y iaalay. Walang hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Walang hanggang kita pupurihin, walang hanggang sasabahin. Buong laman ng puso ko, ito ay mamalagi sa'yo. Praise the Lord, to God be the glory. Okay, salamat sa imong kaygayonan, Sister Leslie, ang Ginoo magapanalangin uban sa imong mahal nindot usab nga lawiton alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Thank you. God bless sa imong pagpagamit diya sa bulaton sa Ginoo. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa atong igsoon Sister Leslie Gonzales o Liamis Gonzales nga dining mapanahona nga din malipay na sab siya nga nangalagad sa Dios uban sang pinilanggang kapigas nga din kanunay usab nagahimaya alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Ina nakanindot makaigsunan mo na nga bisan unsa nga paagi nato alagaron himayaw natong Dios, bisan unsa nga paagi nato nga ang Dios ato kanunay pasidunggan sa atong kinabuhi. Ina nakanindot makaigsunan ning mapanahona o kung unsa man ang imong katakos diya sa kahimayan sa Dios, mo na ka na atong himuon nga mahimo natong mahimaya ang atong Ginoo. Idlabihan kanindot mga kaigsunan. Muna nga dalaygon og dalaygon atong Ginoo. Salamat sa atong
Igsoon Sir Leslie Gonzales o sa iyang account name Leslie Agata nga diining mapanahon na o gipanalangin usab sila sa Dios o kanunay ang Dios nagpahiluna silang kaugalingong kinabuhi nga ning mapanahon na nga ang Ginoo gayud maayo-mayo sa matag usa sa kinabuhi sa matag usa kanato ina kanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo ning maorasa o ato na sa nga magapatalinghob sa pagkamay sa atong Ginoo nga ning mapanahon ato na sad nga patalinghogan ang usa ka live testimony sa atong igsoon si brother Edward Gutierrez nga ning mapanahon nga diin ang Ginoo gyud kanunay nagahatag og dugang usog kabaskog nga diin ang Dios gyud nagapanalangin sa tanang butang sa tanang mga anggulo sa kinabuhi nga ni mapanahon na nga diin ilang nabati ang pagkamayo sa atong Ginoo. Nana kanindot mga kaigsunan kung mupadayon kita sa pagkinabuhing Kristohano, mupadayon kita nga magkinabuhi dihay uyon sa kabubuton sa Dios, bisan kundi man nato makabutang dagkong mabutang, pero ang saad sa Dios kanang kinabuhi nga walay katapusan. Inana kanindot mga kaigsunan ng pagkamay mga kaigsunan nga samtang makinabuhi kita aduna kita'y kasandigan maginagmay mang butang nga dinagko mang butang nga di nato makaya nga maginusara pero adunay Dios nga andam nagapasalig nga ang Ginoo kanunay andam mo tabang kanang giingon niya sa balang kasulatan nga kung motawag kita sa Dios bisan ka tumabutang nga pasukad nato na ibaluy ihatag ka na, ipadayag ka na sa Dios, ipahibalo ka na sa Dios kung makaingon diha kay dayon kita nga hilabihan pagkamay sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ng pagkamay makaigsunan o dalaygon atong Ginoo ning maorasa samtang calling pa nato ang atong igsoon si brother Edward Gutierrez yan nato siya gitawagi sa account siyang Mrs. Sister Ruth Odasco Gutierrez kay tungod kay ang ilang pagpaningkamot usab naningkamot usab sila diha sa pagkinabuhi nga moy uyon sa kabubuton sa atong Ginoo. Okay, og atong utrohon og okay na murag naka-connect na. Og dalaygon atong Ginoo ning maorasa sa kabuntagon og dalaygon atong Ginoo og murag adunay mga paghinay karon sa signal. Ang kinabuhi mo nining kalibutan matahong kini ugi ampingan labaw sa bahandi. Okay, o gatong utrohon og calling si Brad Edward. Okay, sa pikas linya atong igsoon si Brother Edward Gutierrez nga ni mapanahon na iyang pasidunggan ang atong Ginoo pinagi sa mga buhi nga makadogan. Maayong buntag kanimo Brad Edward. Buntag gud kanimo Brad Elias ug sa imong pamilya maayong buntag ug sa tanang viewers maayong buntag kaninyo ug dalaygon atong buhi nga Dios tungod sa pagkamayo pagana po tag nga gigayon nga diin mapasidunggan atong buhi nga Dios. Okay, padayon. Og ako sa pasalamatan atong buhi nga Dios sa mga igsoon tungod siyang pagkamayo bisan pa sa akong kinabuhi nga din nga midangat kami dining dapita sa wala mi mag-expect mga igsoon nga makaabot kami dining dapita Ragayan
nga dinhi may kaning makatrabaho o pahimutang sa Ginoo muna nga ako siyang ipasalamatan sa tungod siyang pagkamaayo nga din sa among kinabuhi nga nakiguban ang bisan dinhi taliwala sa kaning wala may mga kanang igsoon nga kauban namo dinhi pero ang Ginoo nakiguban kanamo wala mi nga pasagdi san pa man sa taliwala sa kaning mga pandemya karon ang Ginoo nagaproteksyon kanamo. Mula nga ako siyang ipasalamatan og dako niya ng tanan mga igsoon bisan pa man sa akong anak mga igsoon nga din gitagaan sila sa maayong mga panglawas taliwala nga din sa among moingon sila sa nga na sila'y akong anak dili daw nako ipadala sa ospital kung magsakit mga igsoon nga ayahay daw kuno kayo muna nga akong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon taliwala niya ng tanan nga din siya mao ang among isaligan nga labaw nga makahatag og kayuhan nga muna nga privilege ng mga igsoon nga gihatag sa Ginoo nga dili confidence kami mga igsoon nga ang Ginoo nagiguban nga kanunay nga naghatag sa proteksyon nga wala kami ang ipasigarbo kundi nga ang Ginoo sa kanunay nagiguban og nagapanalangin kanamo mga akong sudonggan ang Ginoo niya na bisan pa man sa kanang pagtabang sa bulwaton sa Ginoo mudya pud mi mga igsoon nga among gitinguha nga makatabang pud mi diya sa bulwaton sa Ginoo mga igsoon muna nga ako siya salamatan kan pa man nga nakita nako diya sa pasuwagan usab nakita nako nasuon ako mga igsoon nga giunsa nila sa pagtabang diya sa bulwaton sa Ginoo nga mapaluag mga igsoon si Brad Elias na nakita namo among igsoon mga igsoon nga din kanang pag-share nga pag-print sa tracks mga igsoon nga makapakailat diya sa pulong sa Ginoo nga amo pa nang gihimo mga igsoon dito sa among ang dapit dito sa San Fernando nga mag-print po ng tracks mga igsoon na mga i-supply sa ila aron sa mga pastor aron maka-share mi sa anang makatabang mi diya bisan paliwala niya ng paghatag diya sa mga tracks mga igsoon amo nang dito man mga igsoon amo nang paninggamutan nga mahimo namo mga igsoon kaya wala man po may mag-expect mga igsoon nga maabot ng pandemya karon mga igsoon nga di naputol to kadyot na wala na yung nga kwan anong mag-distribute sa mga tax pero buwan sa tabang sa Ginoo nagpadayon lang karon nabalik ang ilang pag-evangelism pagtabang diya kaya wala lisod man ang signal dito mga igsoon kay bukid man mo na nga diya pinaagi niya ng mga trucks pag-distribute nila dito mga igsoon mapakailap ang pulong sa Ginoo muna ako siyang ipasalamatan niya na ang mga igsoon nga din siya nakiguban naga subaybay usab kanamo diya sa mga bisan pa sa mga butang nga among nangkon iya ang tanan mga igsoon muna nga amo lang nang pasalamatan og dako ang Ginoo niya ng tanan bisan pa man sa among pagkinabuhi kaliwala nga diri mi nagpasilong kay Pastor Basan dako kami kanang pasalamat sa Ginoo nga din welcome kay diya nila mga igsoon nga makahatag ma-privilege na mo mga igsoon nga din mapatilingugan na mo ang ilang ang pulong sa Ginoo nga di ami makapailalom mga igsoon maulay magit mo yung nila nga makadisturbo pero nauban sa tabang sa Ginoo welcome kay nila mo na ako salamatan ang Ginoo niya na o bisan pa man sa amo ang pagkinabuhi diri sa Cagayan muna nga ang Ginoo sab ka na mo naga-supply sa among mga panginahanglan giandaman mi niya og kanang trabaho muna nga amo nang pressure mga igsoon nga dako kayo namong pasalamat sa Ginoo nga din ang Ginoo sa uban ka namo san pa man nga san sa among dako mga igsoon usa dili ko makadwa-dwa sa kong kagalingon pero kay tao man lang kita pero sa akong konsensya mga igsoon kargo sa akong konsensya nga ang Ginoo angay ginatok sidunggan salamatan sa kanunay nga sa higayon nga say magpadayag sa sakua say dili na ako mag-proclaim mga igsoon kay usay tawgon ko sa akong kanang akong
Kasi piling na ako Ginoo mga igsoon nga naapay mas labing maayo o naapay kanang makapatalingog lang sa pulong sa Ginoo. Muna nga akong privilege mga igsoon nga dako nga bisan niya ng tanan mga igsoon kanang ang Ginoo gyud kanang nakig-uban kaya kanang nagapadayag siya pinaagi sa mga damgo mga igsoon. Muna nga bisan pa man niya ng tanan nga kasay bisod na mga kanang mga sulti ang kaayo sa Ginoo pero diya sulod sa akong kasing-kasing mga igsoon nga dako kay ko pasalamat sa Ginoo. Madin siya nakiguman ka na mo nga taliwala ni napita mga igsoon nga ipadala niya diri di mo pud kami mga instrumento din liwala karon sabi na karon mga igsoon ganay ang printer wala man may mag-speak ng mga igsoon nga magamit ni ang among purpose ani mga igsoon nga unta makatabang lang sa buluhaton sa Ginoo pero karon nga pandemya mga igsoon nga mga printer na gamit din mga igsoon na-plus na mga kaigsoon na mga silingan na mo dinhi pinagi na yun mga igsoon na-plus na mo sila o muna nga dako na mga kanang pasalamat mga igsoon nga dinhi nakita na himo ming iwag mga igsoon nakita nila nga ang Ginoo naglihok sa pangabuhi mga dako naman ang mga privilege niyo hatag sa Ginoo sa iyang kamayo kanako nang dako na mga kalipay mga igsoon nga din maka participate sa biya sa buluhaton sa Ginoo sa kanunay magapadayon mga wala man tay mahimo mga igsoon kay bisan pa kung ginabuhi iyaham nangadako na pagpasalamat sa Ginoo nga sa kanunay naghatag siya Ginoo kalig-on kadasig sa pangalaga diya sa Ginoo nga pinaagi ani social media nga pasidunggan nato ang Ginoo ma-share nato ang tulong sa Ginoo magpakailap nato kay iyan sa adto mga igsoon nga kanang mabot ang katapusan tumawalihan ang katapusang tao mo na nga pinaagi ni dako kay naging katabang mga igsoon nga ma-revive usab tong mga tao nga wala pa di kanang nitalikod na diya sa tilan sa Ginoo o kini ang panahon mga igsoon nga masakmit na to sila pinaagi pag kamaayo sa Ginoo nga din sumalik balik sa ilang kinabuhi nga ang Ginoo sa kanunay wala sa tumasalay po ang Ginoo na sa kanunay sa nasa andam siya nga mudawat sa nato na nga privilege nato ni mga igsoon nga gihatag nga sa Ginoo sa ato no sa pasilunggan nga dili pa ulahi ang tanan nga ako sa pasilunggan ng tanan mga igsoon sa pagkamay kanamo o kanatong tanan mga igsoon na sa ito ang Ginoo sa kanunay nakaghatag sa kalig-on kadasig sa pagpangalagaan mo na ako sa salamatan ang kadungganan kay mayan iya lang sa kanunay. Okay, mga pagpanimaya mo pagpangamustas tanan nimo mga minahal sa kinabuhi. Ako pagpanimbaya sa itong kaigsunan din na sa Paswagan Church o sa ilalim ni Pastor Basahan nga maing bantagan niyong tanan o padayon ng pagpangalagad sa Ginoo o kanimo Brother Elias o sa imong pamilya ang Ginoo nagapanalangin kayo ninyong tanan o binigay sa imong programa Morning Prayer Edition o ang Ginoo nagaatag panalangin. Okay, salamat kanimo Brother Edward sa kapanahonan nimong gipakigbahin sa atong programa ang Ginoo magapanan kanimo tibok panimalay. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa kahigayunan nga din maayo maigid ang Ginoo sa matag usa ka kinabuhi sa aning mapanahon na nga ang Ginoo gayud nagapabilin nga nagahatag kalatugtugan kanito. May kalaay ang palibot daw dili masubok sa kang Jesus lang makitaan ang imong gikinahanglan ang kalipay kabuhong kagabawan. Asa na, asa na, ikaw karon gipangita niya. Asa na, asa na, mahal ikaw ug gihigugma niya. Okay, dalay ko natong Ginoo. Salamat sa kahigayunan usab sa atong igsoon si Brother
Edward Gutierrez nga ning mapanahon na makaigsunan makaigalan. Anagit sila sa mga matinud-anon nga kasing-kasing, matinabangon nga makamot. Sinabihan kanindot makaigsunan nga naliwala nga ihatagan sila sa Dios sa usa ka panginabuhian nga na silang panimalay nga pinagi sa online job una nga ang ilang agalon tuara sa laing kanasuran pero nagatrabaho sila niara sa Pilipinas inanak ka mga kahibulong ang maghihimo sa Ginoo mga kaigsunan nga taliwala nga usap si Brother Edward usa ka Bible School graduate and then Sister Ruth maghapon usa ka Bible School graduate nga nini mga panahon na nagamit usab sila diya sa kamayan sa Ginoo daghang mapaagi nga din niabot ang mga kapanahonan nga murag ang ilang mga pangutana gitubag sa Dios nga hantod ni mapanahon na malipayan silang nangalagad sa Ginoo inana kanindot makaigsunan nga silang mga kasing-kasing usab nga anaa sa igir ni sa pagkamati na bangon sa buluhaton ni mapanahon na makaigsunan ilaging gigugol ilang kinabuhi nga din kanunay sila magpasidong diha sa atong Ginoo inana ka maayo pagkamaayo makaigsunan ang gihimo sa Dios nga ni mapanahon na malipayan sila nga nangalagad diha sa atong Ginoo labihan kanindot makaigsunan nga ni aduna patoy panahon nga buot sila mo huwag sakyanan nga din pagsusi pag kanang ato na sila sa kompanya antod nga wala gid matod pa maaprobahin pero niabot ang panahon nga murag adunay promo sa Isuzu man siguro to Honda Isuzu og hangtod ni abot ang punto nga dinhi sa Mindanao murag sila ray nakakatong na promo sila'y nakakuha o nakadaog datong ticket nga gikuan sa promo sa maong kompanya og hangtod nga di man sa tundaw nila makuha ang mong pagkadaog nila kundi walay sakyanan dili sila makapasakyanan na imbis wa sila makapasar sa maong kuan nga motong adunay punto nga ang sakyanan imbis utangon nila nahimong nakas na gid hinoon inana ka kuan mga kaigsunan nga usahay ang pamaagi sa Dios silabihan kalawom kaayo nga sa atong pamaagi taphaw lamang pero diya sa Dios ilabihan kalawom ang pamaagi sa Ginoo muna paghatag sa Dios perfect gid ang paghatag sa Ginoo na muna pabuton lang nato pasalamatan lang nato kanunay ang Ginoo kay kung maabot ang kapanahonan muna matud pa sa atong magtutudlo sa atong national president nga basta ang Dios mo panalangin dili ta lisod-lisoron basta ang Ginoo nay mohatag dili ta niya lisod-lisoron sino ba kada nang nakuha nilang sakyanan na wala din na sila magmanti tungod kay gikasa na gid Hinoo nila wa sila nakapasar sa pag inspection tungod kay daghan siguro mga resikitos pero ihatagan ninon sila kas nga para ikas sa sakyanan para di na gyud problema ang inalabihan kanindot mga kaigsunan muna nga dalaygon atong Ginoo salamat sa kahigayunan nga diin nagpabilin gyud ang Dios nga maayo nagpabilin gyud ang Dios nga maayo sa matag usa di man pareha sa di man ta managsama ang mga matud pang katakos o capacity sa atong kinabuhi pero managsama kitang tanan nga gimahal og gigugma sa Dios managsama kitang tanan nga gisaaran sa Dios nga nang kinabuhi nga walay katapusan di man nato makabot ang unsay nakabot sa uban pero importante malipayon tang mopadayon nga moalagad ngadto sa Dios kay ang Dios nagasaad sa iyang panalangin nga kung magmatinud-anon lamang kitang tanan dili bungol dili buta nga ang Dios dili makakita kung unsay imong panginahanglanon ning mapanahon na ang importante lamang nga pasalamatan natong Dios pasidunggan natong Dios sa daghang mga panghitabo sa kinabuhi kay usa ka hagit sa kaway usa ka agit sa daotan o ngadto sa Dios
sa kaaway nga din matod pa sa ni Satanas nga agi mo manggunang gipanalanginan mo nang nagmatinud-anon sa pag-alaga diha kanimo pero testingi gani nga indili nimo siya panalanginan muna nga usahay ang kaaway ingon ang balang kasulatan nga naara naglibot-libot nangita lamang siya sa gayon nga tukbon ka pero kung kanunay nato pasidunggan pasalamatan ang Dios kanunay nato nga himayaon ang Dios ang kaaway nga kanunay nga nagalibot-libot pero kanunay nato ang atong mapapamalandong ngadto sa pulong sa Ginoo dili makapenetrate ang kaaway tungod kay kanunay man ta na malandong sa pagkamay sa atong Ginoo inana kanindot makaigsunan ni pagkamay makaigsunan ngani mapanahon na kung ang atong kanunay, ang atong kasing-kasing gunahon na kanunay nato ipunting ngadto sa pagkamay sa Dios sa mabutang ning kalibutanan o sa mga problema ning kalibutanan atong isandig sa Dios focus kita sa ngadto sa kaymayan sa Ginoo wala bisan pag uy-unsa ug uyog sa kaaway ang left and right sa atong wala sa tuog sa atong likod bisan pag unsaon yag pagpasunday ang mga matud pang makalilisang mapangitabo sa kalibutan apan kun lantaw kita ngadto sa unahan nga mong atong Ginoong Hesukristo nga mo'y andam motabang sa tanang mga panahon o dili kita malisang dili kita mahadlok tungod kay nga atong nabatunan nga mao atong magtatabang mao atong madaugon nga amahan nga mao atong Ginoong Hesukristo inana kanindot makaigsunan ni mapanahon na nga ni mapanahon na kanunay nato pasidunggan kanunay nato pasalamatan ang atong Dios nga samtang makinabuhi kita ning kalibutan na nga makinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios kay kun makinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios ang mabutang nga di nato kaya adunay Dios nga andam nga nagapasalig nga kayahon o maghi kita ning kalibutan na nga makinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios kay kun makinabuhi kita nga moy uyon sa kabubuton sa Dios ang mabutang nga di nato kaya adunay Dios nga andam nga nagapasalig nga kayahon o maghi Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang muna nga musugot kitag sa dili nga kinahanglan gitag material muna nga samtang magkinabuhi kita nining kalibutan na musugot kitag sa dili nga kinahanglan kitag pulong sa Dios kay kun buhion man nato atong kagalingon buhion man kini atong pisikal nga lawas labaw sa tanan ang atong espirituhanon nga bahin kay kini nga atong lawas pipila lamang kini ka mga katuigan mulungtad ning kalibutan na paghuman ingon ang pulong sa Dios nga gikan kita sa abog mobalik usab kita sa abog muna nga atong espirituhanon nga bahin usahay di nato mapamalandong nga kini di natong espirituhanon nga bahin importante sa usa ka tawo nga kining atong espirituhanon nga bahin atong tagdon kay kining mo kining mga panahon na gikinahanglan dayso sa katawo nga magkinabuhi kita nga ana sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo inana ka maayo makaigsunan muna nga ning mapanahon na makaigsunan makaigalaan
nga ato kinabuhi kita nga nagayod sa kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Ipaglaban mo ang katotohanan. Ituloy ang laban. Huwag kang hihigla. Ituloy ang takbo. Huwag kang mabagot. Tayo'y manlalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na maraming pagsubok parang dumating. Tumuloy na lang, lahat ay pasti. Huwag kang bibitaw. Okay, dalay ko na itong Ginoo. Salamat sa kagayunan. Nga bisan tod usahay pa dunay pag down sa atong signal ning mapanahon na makaigsunan pero salamat gihapon sa Ginoo. Ang Ginoo kanunay nga mula ginang usahay nga adunay mga interruption sa kinabuhi. Mobitaw na nga ang kinabuhi sa tawo. Dili gid permanente nga matud pa sa uban nga ana ka sa itaas. O matud pa sa ubang mga pinulungan nga ang kinabuhi sa tawo pataas paubos. Adunay panahon nga naas ka sa kalisod, adunay say panahon nga analasad ka sa kaayahay. Muna nga ang kinabuhi sa tawo, munang dili tanang panahon nga ikaw mo katawa, dili tanang panahon nga ikaw mo hilak, dili tanang panahon nga ikaw mahimong magmasulubon. Moabot na sang panahon nga ikaw nasab mo katawa. Ano na say panahon nga ikaw magmalipayon. Pero ning kalibutan ng makaigsunan, nga samtang magkinabuhi kita, nga gikinahanglan sa usa ka tawo, nga magkinabuhi kita nga adunay Dios sa atong kinabuhi. Moyo na kanindot makaigsunan og dalaygon atong Ginoo ning mga panahon na makaigsunan nga ang pulong sa Dios, nga kining pulong sa Dios nga kanunay nato pa gaisgutan, nga mo kini modala kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan kay ngunang balang kasulatan nga ang imong pulong o ang pulong sa Dios mo'y lamparahan sa atong mga tilog kahayag sa atong alagyanan. Muna kung kanunay nato kita mamalandong sa pulong sa Dios, 100% nga mo kasubay kita sa mga hayag nga mga dalan. Hayag nga dalan nga kanang dalan mo'y gitinguha sa atong Ginoo. Nga ang dalan nga mo padulong kita ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Kay sumala dinhi sa samtang nagapaabot kita sa Dios. Samtang ang atong kinabuhi ginaandam kanunay nato. Kay ang pagbalik sa Ginoo daw sama sa kawatan nga wala gi usa ka tawo nga nasayod nga kanang mo nang pitsaha mo nang adlaw mo nang matud pang mo nang tuiga nga mobalik ang Ginoo kay ingon ang balang kasulatan bisan pag ngani ang manulunda wala masayod. Pero ang balang kasulatan kanunay nagatug-an nga magbantay ka mo. O pagkabantayan ang mga signal o mga timailhan nga mo hitabo sa kalibutan pero ningon ang balang kasulatan nga pagbantay ka mo kanunay. Nga moabot ang kapanahonan inaning mapanghitabo nga kana nagpamatuod nga nagkaduol ng pagbalik sa atong Ginoo. Sa unang kapanahonan dugay nang kapanahonan ang balang kasulatan nagatug-an nga haduol ang pagbalik sa Dios para nganuman para ikaw o kitang tanan nga dili magkumpiyansa sa atong kagalingon kanunay magmabinantayon. Muna nga matud pa nga sa atong pagtulan preferring for the Lord's return. Muna kinahanglan kung aduna kitay pag-prepared, kinahanglan aduna kitay pagsalig sa kanunay. Dili lang kay sa pipila ka mga adlaw, dili lang kay sa pipila ka minuto oras, pero sa tanang panahon kita magasalig ngadto sa atong Ginoo. Og samtang magasalig kita, magpabilin kita sa katudloanan sa atong Ginoong Hesukristo. Sumala sa Roma 11:23, og bisan paggani ang uban kanila, kung dili sila magpabilin sa pagkadili matinuohon, igasumpay sila niini kay ang Dios makahimo man sa pagsumpay kanila pag-usap. Muna nga sa ang iyang makatawan sa unang kapanahonan sa mga Israelita, ilabihan ka matud pa nga
o dili matinuohon bagot butan matud pa sa ubang pinulungan hilabihan ka bagibian ambot dila kay na salawom kay nga binisay ning ginatawag nilang bagibian pero connection gihapon kini sa pagka matud pa bagulbulan matud pa sa uban hilabihan kini ka bagibian nga pagkabayhana o pagkatawanan ambot pasabot nga hilabihan ka matud pa nga bagot butan sa unang kapanahonan ang makatawhan sa Dios nga tungod sa ilang pag-agulo tungod sa ilang matud pa nga pag-agulo nga gihimo silang ulipon tungod sa kaluoy sa Dios ipahigawa sila ikuha sila gikan sa kaulipnan naulipon sa mga sala naulipon sa literal nga kinabuhi pero nagpabilin silang dili matinuon pero ingon ang Ginoo nga kung dili sila magpabilin sa pagkadili matinuon moabot ang panahon matud pa na igasumpay sila nini kay ang Dios makahimo man sa pagsumpay kanila pag-usap o kay ang Dios maluluyon man muna nga ang kaluwasan nakamatud pa nakabahin kita sa kaluwasan tungod usab sa dili nilang pagkamatinuon pero nagpabilin ang gugma sa Dios sa iyang makanakan sa tanang makatawhan hantod ning mapanahon nga bisan tuod nga usay masalay pon kita makasasala kita pero wala pa sirad sa Dios ang kaluwasan wala pa naingon ang Ginoo bahala na kamo mga tawhana mo pero unsa nagpakamatay ang Dios nagpalansang sa krus o nagpasan sa krus kay nganuman para makabaton kita paglaom sa kinabuhi pero kun di nato subayon dili kita moalagad dili kita magsusi sa balang kasulatan basin naguntong Ginoo na nga kanang ang pagpasan sa atong Ginoong Jesucristo pagpalansang sa cross hantod nga nagpalansang na pagkamatay atong Ginoo wa tay pagahimuon magpabilin gihapon tang daotan nagpabilin gihapon tang nagsubay sa atong kinabuhi nga dili uyon sa kabubuton sa Dios ang kamatay ni Ginoong Jesucristo dili magpulo sa imong kinabuhi kun dili ta maginulsol ang kamatay ni Ginoong Jesucristo ang pagpasan sa cross dili magpulo sa atong kinabuhi kun magpabili tang daotan dili ta maginulsol dili nato dawaton ang kapasayloan sa masala pinagigbotismo sa ngalan ni Ginoong Hesus dili kini magpulos sa atong kinabuhi ang pagpakamatay ni Ginoong Jesucristo kay mga kaigsunan makagilaan ang balang kasulatan nagatug-an nga kanus ang magpulos ang kamatay ni Ginoong Jesucristo kanus amang kita mahimong kabahin sa pagpalansang ni Kristo sa cross sa dihang maginulsol kita sa dihang mubiya kita sa atong makasalanan ug sa dihang mubiya kita sa atong makasalanan ingon ang balang kasulatan sa dihang maginulsol kita sa dihang dawaton nato ang kapasayloan sa atong mga sala pinagigbautismo sa ngalan ni Ginoong Hesus kay sa dihang nagasulti ang alagad sa Ginoo ug sa dihang nangutana ang mga katawhan nga unsa di among paghimuon ingon si Apostol Pedro pag ginulsol kamo ug pabautismo kamo ang matag usa kanyo alang sa kapasayloan sa iyong masala ug madawat niyo ang gasang Espiritu Santo ug ningon din ang balang kasulatan nga matud pa niya nga gisugilon sa balang kasulatan wala ba kamo mahibalo matud pa sa balang kasulatan nga kitang tanan nga nabautismohan ngadto kang Kristo Hesus gibautismohan man ngadto sa iyang kamatayon ilabihan kanindot mga kaigsunan nga ang pagdawat day nato sa bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo kabahin kita sa kamatayon ni Kristo kay ang kamatayon ni Kristo apil nga igabautismo kanato sa diyang dawato nato ang kapasayloan sa atong masala pinagigbautismo sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo diha sa tubig mga kaigsunan mga kaigalan og ingon pagit ang balang kasulatan sa Roma 6:4 busa pinagigbautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon ilabihan kanindot mga kaigsunan muna nga pinagigbautismo gilubong kita kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon si Kristo gibanaw kan sa mapatay sa imaya samahan ingon ang balang kasultan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi muna nga ang tao sa dang makadawat og bautismo pinagi sa ngalan sa atong Ginoo ingon ang balang kasulatan nga kinahanglan kita usab managawi diha sa kabag-o sa kinabuhi pero kung bisan pag nabautismon ka sa ngalan ni Ginoong Jesucristo pero nagpabilin kang daotan nagpabilin kang nagpasaway sa imong kinabuhi nga wala nimo gihukas ang imong kinabuhing daotan wa nimo hinulsuli wala nimo biyai nagpabilin nga di gihapon kamailan sa atong Ginoo
Kay tungod kay ang atong makasalanan, mohimong makapababag, mohimong makasampong sa mata sa Dios, mahimong makasampong sa igdulungog sa atong Ginoo. Kay ngunang balang kasulatan, ang atong makasalanan mo'y nakapatago sa naong sa atong Ginoo. Inana ka kuan makaigsunan mo na nga salamat sa atong Ginoo nga kanunay niya nga gihatagan kita kanunay pagtulunan para mahimo kitang aware sa kanunay sa atong kinabuhi samtang magkinabuhi kita ning kalibutan kay ning kalibutan makaigsunan wala kita gibuhi para magpatuyag ning kalibutan, gibuhi kita parang magadalay ngadto sa atong Ginoo, atong ipasunday kanunay ang pagkamay sa atong Ginoo. Munay mapanahon na aduna kitay programa nga kanunay nga nagadayeg ngadto sa atong Ginoo. Kanunay na to pasidunggan. Mobito na kung kanunay kita magapatalingog, kanunay kita maminaw, hantod maabot ang panahon nga mapulaan kitag paminaw. Okay, ang pulong sa Dios sila makadana makaigsunan gikan sa buntag kadlawon pa hantod sa gabi. Kung dili kita kabahin, dili kita ka partner, kung dili kita mahimong kabahin sa mga buluhaton, munang mapulaan ka madugay. Pero kung kabahin kita sa eksena para sa salida makaigsunan, kung kanunay lang ka viewers, dili ka apil sa eksena, munang maabot ang panahon nga ilaram na o dili ko. Pero ning mapanahon na makaigsunan, adunay programang gihimo sa atong Ginoo nga nahimo lamang kitang instrumento, munang kabahin kitang tanan, munang nga nahimong kang kabahin, munang dili ka nahimo lang audience, dili ka nahimong viewers lamang, kung dili kabahin ato ning programa, munang nga kanunay nato nga daygon ang atong Ginoo. Muna ning mapanahon na makaigsunan, aduna say nakadugang sa atong programa nga atong daygon pinagig mga pag-awit, live nga mga pag-awit, kay unsa may gusto sa Dios nga mahimo kitang magdadayeg ngadto sa Ginoo. Gatagan kitag tingog talento sa pag-awit kana gamiton ta kana alang sa kamayan sa Ginoo. Kay gamay ligas makaigsunan nga kung gihatagan ka magtalento sa Dios sa pag-awit, usahay dito nato maawit ngadto sa kalibutanon. Usahay atong magpasidungog kita sa atong kagalingon ngadto sa mga tao. Imbis atong ipasidungog ngadto sa atong Ginoo. Imbis ang talento nga gihatag sa Dios kanunay nato ihimay ngadto sa Dios, dito na hinuon sa kalibutanon nga mga pamaagi. Muna nga ni mga panahon na makaigsunan, aduna tay mga kaigsunan ni mga panahon na nga ang ilang mga talento alang sa kaymayan sa atong Ginoo. Inana kanindot mga kaigsunan, inana ang pagkamay makaigsunan ng panahon na nga kanunay nato daygon, kanunay nato pasalamatan kay mo kanay gitingo sa Dios nga ang tanang makatawhan magmapasalamaton ngadto sa atong Ginoo. Muna nga matod pa sa Efeso 4:13, hangtod makakabot kitang tanan sa kahiniusa sa pagtuog sa pagkahibalo may tungod sa anak sa Dios ug makabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa kidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Muna nga makabot diya sa panagiusa, muna makabot nato ang pagtuo sa atong Ginoo. Makabot matud pa nga ug sa makahibalo mahitungod sa anak sa Dios ug makakabot sa kahamtong sa pagkatao sa sukod sa gidak-on sa kahupnganan ni Kristo. Muna nga gihatagan kita alam kahibalo nga diin kitang tanan nasayod o kung kinsa ang tinuod nga Dios o kinsa ang Dios. Muna ning mapanahon na nagpabili ng atong pagsalig ngadto sa atong Ginoong Jesucristo kay walay laing Dios nga nagahimo sa langit ug sa yuta, nga diin nagahimo nagaumol ngadto sa tao, nga walay lain mo ang atong Ginoong Jesucristo. Kay adunay lamay usa ka Dios nga ni-exist ning kalibutan nga Creator, the Almighty Father, nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Inana kanindot mga kaigsunan, matod pa sa Efeso 4:14, aron kita dili magpabilin nga mga bata pa nga igatuya-tuya o igaliyok-liyok sa tanang hangin sa tuluhan. Muna nga bisan pag-unsaon nga adunay mga katawhan nga nagasugilon, nagapamatuod nga si Kristo dili tinuod nga Dios, pero nagpabilin ang balang kasulatan nagatug-an nga walay laing Dios nga mao lamang ang atong Ginoong Jesucristo. Muna nga matud pa pinagi sa lipat-lipat sa mga tawo nga batid sa pagpamugnag kasaypanan. Munang uban usahay nga okay na o dili na ta maghimog mga kay matud pa sa uban nga ang kaluwasan kuno dili pinagig binuhatan kay nganuman dili man sabtan ang balang kasulatan. Mubitan na sa unang kapanahunan ang mga alagad sa Ginoo wala pa sila nihimo sa buluhaton kung wala sila puno sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu magkatugkad
sa mga lawom nga mga butang. Munang mga alagad sa Dios, ang mga apostoles, tugkad nila ang katuyuan sa Ginoo. Munang nga wala sila basta-basta maghimo sa mga butang nga dili mo'y uyon sa kabubuton sa Dios. Munang sa dihang paghimo nila sa mga butang, pagwali nila, paghimo nila sa mga pulong sa Dios, pagsugot nila sa pulong sa Ginoo, tumpak gayud sa kasing-kasing sa Ginoo. Nganong tumpak man sa kasing-kasing, kay ang Dios kanunay uban ngadto kanila. Munang ang adunay mga mapandungan pinagi sila mga kamot, makadawat sa balang espiritu, ug ang mga daotan mo layas, inana kanindot mga kaigsunan, tungod kay tugkad Manila ang pulong sa Ginoo, hibaluan Manila. Munang nga wa sila makalagad sa tiyo-tiyaw nga Dios, tungod kay hibaluan nila kung kinsa ang tinuod nga gialagaran. Bisan ngani sa kamatayon, hangtod silang kamatayon, nagpabilin silang malipayon nga nangalagad sa Ginoo. Bisan sa mga problema, muna ni mga panahon na, kung maabot man ang problema si mong kinabuhi, kung sayran mo man, naibaluan man nimo kung kinsa imong gialagaran, magpabilin kang malipayon. Kay nganuman, nagpabilin kitang nasayod kung kinsa nga atong gilagaran nga mo si Ginoong Jesucristo nga andam sa pagsulbad sa tanang mga problema, bisan pag moabot ang dagkong mga ano sa atong kinabuhi, pero nga atong kasing-kasing atong mga pangunana punting nakatumpok lamang ngadto sa atong Ginoo, dili kita malisang sa mga problema sa imong kiliran, sa atong kiliran, sa atong likod ug uban pang nga sa atong mga side by side, tungod kay nga atong mga pangunana atong kasing-kasing punting lamang sa kaymayan sa atong Ginoo. Inana kanindot makaigsunan ining pagkamayan makaigsunan. Mabot man ang problema sa atong kinabuhi, pero nagpabilin kitang malig-on kay bisan pag unsaon pagligwat sa kaway, kay nga atong kasing-kasing ug unahuna ug ang atong espiritu kanunay man nagalungtad, puno man ang atong kasing-kasing, muna kanunay ang atong mga pagdahig ngadto sa atong Ginoong Jesucristo. Inana kanindot makaigsunan pagkamay makaigsunan. Muna nga dalaygon og dalaygon atong Ginoo ning maorasa sa kabuntagon nga mapulong nga kanunay kini makapahatag og kalipay kalig-on sa atong kinabuhi, nga kitang tanan malipayon nga molagad sa atong Ginoo, nga bisan pa umabot man ang problema kalisdanan sa kinabuhi, apan magpabilin kitang malipayon nga moalagad sa atong Ginoong Jesucristo. Okay, dalaygon og dalaygon atong Ginoo, og also happy viewing. Ay matupan ni Mr. Jenny Ramabiga, tan matupan maayong buntag sa akong maidlot nga magwang Joy Rama. Okay, og dalaygon atong Ginoo, og matupan ni Mr. Joy, morning sis. Okay, og matupan ni account nimo karon gamit mi tabadon. Okay. O Grace Pahayak garan. Okay, happy bing kani Mr. Grace Pahayak ang Ginoo magapanalangin. Okay, mata pa. Okay, signal is okay. Sayang ang signal, magkahinay-hinay, pero padayon gihapon nga atong pasidunggan pasalamatan ang Ginoo. Og also kang Pastor Tatiana Timpo Kada Pilo, happy bing kay mata pa. Amen, glory to God. Og kang Mr. Roth, happy bing kanimo Mr. Roth, ang Ginoo magapanalangin kanimo o gamiton usab ka sa daghan pang mga bulaton. Na kanindot mga kaigsunan, taliwala nga busy si Sterot sa iyang mga bulaton, pero di gihapon siya magpabitin sa bulaton sa atong Ginoo. Na kanindot mga kaigsunan, og salamat Sterot sa imong sign of love ug sign of praising ang Ginoo magapanan kanimo. Sister Marilyn Berta na sa sign of praising. Happy bing kanimo Sister Marilyn Berta na sa sang Ginoo magapanan kanimo. O gatagan ka kanunay sa Dios sa kusog kabaskog ug dugang kadasig sa pagkinabuhing Kristohanon. Ang tanang mga problema ato kanang isandig ngadto sa Dios, ug ang Dios nay bahala ug malipayon kitang mopadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Inana kanindot makaigsunan, ug kay kanang problema mahimo ka nang malikon para nang haligi makaigsunan ba. Kanang kung mutaod kag haligi nga para likon, kinahanglan idusok na nimo, kinahanglan ipalubong na nimo insakto. Sa diyang mulubong nag insakto, o bisag unsa og tayo, bisan unsaon og pando, dili kini mapukan kay nganuman nalubong og insakto. Pero kanus asya nalubong, sa diyang ginadukdok, sa diyang martilyo. Kanang mga dagko nga mga building, adunay mga inalubong nilang mga puthaw. Ginadukdok pinaagig ka ng ilang kahimanan ka nga hilabihan kahitik. Namo na nga hantod ang building na himong likon tungod kay adunay insaktong foundation. Una ang mga problema mahimong foundation nato sa pagkinabuhing Kristohanon, kay mahimo natong
matod pang kadaugan sa kinabuhi sa diyang malabangan nato. Matod pa ni Mr. Rot, may buntag Pastor Elias ug sa tanang viewers. Okay, salamat ka ni Mr. Rot ang Ginoo kapranin og Star Joy matod pa amin og kang Mr. Rot matod pa amin Sister Morning Brad Elias og kay Maring Ipin og sa mga bata. Okay, salamat ka ni Mr. Joy ang Ginoo kapranin. Happy ka ni mo ban si mong butan mapinanggaon sa mga kapikas. Ang Mr. Rot amin Mr. Joy matod pa permi kagamang among signal. Nanaw usahay atong signal usahay kamang-kamang. Okay, Sister Amy matapahalilia, salamat kayo Ginoo. O kang Pastor Edgar Amores Perez, amin hallelujah. O happy biyong kanimo Pastor Edgar Amores Perez ang Ginoo magapayan kanimo sa imong sign of life. Sister Mylene Adulcasal, happy biyong kanimo Sister Mylene, uban sa mong makaigsuran, uban sa mong mapinanggon sab nga kapikas ang Ginoo magapayan. Sister Amy, matapani amin praise God. Okay, kung Sister Roth Gutierrez, happy biyong kanimo Sister Roth. O kang Sister Marilyn Berindo tanasas og dalaygon atong Ginoo o kang Sister Abigail. Okay, dalaygon atong Ginoo ning mga oras sa kabuntagan. O salamat sa kagayunan nga diin ang Ginoo gayud nagpabilin nga maay sa atong kinabuhi o ang Ginoo gayud naghatag kanatog dugang kalig-on sa atong pagkinabuhi dining kalibutan. Also sa atong sa Obis Page og salamat og kang Sister, salamat sa Dios sa mga Sister Aida Digdigan matupe Pilipos 3 kita tinud magsisimba sa Espiritu kamaturon nga may pagtumi dawat sa buhat 230. Sina kanindot makaigsunan Cecilia Cabrera himayaon ang Dios sa walay katapusan. Amin. Sister Mary Tarapalisimek, thank you Lord sa kadaugan sa atong igsoon sa langit ng lawiton og sa imong buhing pulong o Ginoo nga among napatalihong dalaygon ka Jesus sa walay katapusan. Hallelujah. Okay, salamat ang Sister Aida Digdigan. God bless us all. Ang Dios magapananan kanato sa iyang buhing pulong. Ina na kanindot mga kaigsunan og dalaygon atong Ginoo. Og salamat sa mga pulong sa atong Ginoo ning mapanahon mga kaigsunan nga atong napatalingon nga nakinig-tanan makapahimo kining makapaligon makapadasig sa atong kinabuhing Kristohanon. Muna nga hangtod sa pagbalik sa Dios nga kanunay nato nga alagaron ang atong Ginoong Hesukristo nga kanunay nato pasidunggan ang atong Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. O magampo kita lang sa pagtapos niya itong minugbong bulaton. Kanimo labing gamhanan silimbahon nga Dios walay katapusan. Dili kami matagbaw sa pagpasalamat diha kanimo. Tungod kay kung wala ikaw sa among kinabuhi, wala gi kami insaktong direksyon sa among kinabuhi. Salamat kinon Dios nga kanunay ikaw nagahatag mga talambagan nga diin kanunay kaming magpabilin nga magkinabuhi diha sa uyon sa mong kabubuton. Pasidunggan ikaw, pasalamatan ikaw ug makabarog kami nga malikon, makalahutay kami hangtod sa mong pagbalik, imo kaming makaplagan nga nagahimo sa pagkamatarong pagkadisnan. Laygon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw ang mapulong Ginong Dios nga kanunay namo mapatalinghugan nga kining tanan makapalipay makapahatag kining dugang kadasig kalig-on sa kinabuhi nga kaming tanan Ginong Dios ay kaming pasagdi nga samtang magkinabuhi kami nining kalibutan nga mong kinabuhi uyon si mong kabubuton kay ang tanan nga mga katawhan gimahal man nimo gihigugma apan kun ang tao magpabilin sa pagkadautan mabot ang kapanahonan nga masirad-an sa kaluwasan apan salamat Ginong Dios ni maorasa ang kaluwasan abli pa sa matagusa. Kutob sa tanang magaduon, kutob sa tanang magahinulson, kutob sa tanan nga mudawat sa kapasayloan sa masala, andam pa ikaw sa pagdawat sa matagusa. Salamat Ginong Dios nga hangtod ni mapanahon ang imong pulong imo gayong gipa-spread out sa tanang mga katawhan, sa tanang mga gwali, sa tanang imong mga alagad. Salamat Ginong Dios nga diin ang tanan gayon nga matud pa sa imong balang kasulatan nga wala ka magatinguha nga adunay mahanaw kundili matud pa sa imong mga pulong nga gusto nimo nga ang tanan managpakabuot og pagginulsol. Salamat og salamat Ginong Dios sa imong makanunayng gugma, sa imong walay puas nga gugma, sa imong dili matugkad nga gugma, sa imong dili matugkad nga tabang sa matag usa ka namo. Utang og utang namo nga kanimo ang tanan, ang among kinabuhi. Busa pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw ning mga panahona, dalaygon og dalaygong silimbahon nga Dios walay katapusan. Di lamang kanimo ang mong tinud nga kabulahanan. Bisan pa Ginong Dios sa among makaigsunan sa nagkadayang makanasuran nga ning mapanahona nagapaningkamot sab silang tanan
nga diin bisan taliwala sa ilang mga kabisi apan ni mata sila sa sayong kabuntagon para lamang sa pagpatalingog sa mga pulong. Padalanginan mo silang tanan, buligan mong matagusa katong adunay kaluyahon sa pagkinabuhing Kristohanon, ning mapanahon na ibalik ang kalikon, ibalik ang kadasig, nga ning mapanahon na Ginoo magpabilin nga magmagaligon, magpabilin nga mulbarog nga malikon, hangtod sa mong pagbalik, tabangan mo ang tanan ning mga kanakan mga kaigsunan. Laygon ikaw sulay katapusan, bisan katong adunay mga problema suliran, magtian na adunay sila mga panagbingkil ning mapanahon na Ginoo Dios, ibalik ang harmonyos, gugma sa usag-usa, pag sinabtanay sa usag-usa. Bisan katong adunay mga problema, bahin sa financial butang ikaw magasupply kanila. Katong adunay problema sa pagkaon, nakulangan ilang inadlaw-adlaw mga pagkaon, ikaw magapanalangin Ginoo Dios. Katong na problema tungod kay nawadaan sa pagpanarabaho, panalanginan mo Ginoo Dios makaplag sila sa pagpanarabaho. Katong na problema tungod Ginoo Dios, nga walay pagsinabtanay, ang manag-igsuon og uban pa, ning mapanahon na Ginoo Dios ibalik ang malipayon ang gugma sa usag-usa. Ikaw magapanalangin sa tanan. Laygon ikaw sulay katapusan, tabangan mo ang mga tagusan, nga kantong adunay panagpagbingkil sa dugay ng mga kapanahonan, ning mapanahon na ibalik ang gugma Ginoo Dios, nga magsinabtan ang usag-usa. Kay kanang giingon sa mong balang kasulatan, nga ikaw na balaka, nga diin makaplagan nimo ang iyong makatawhan nga naa sa kagubot, nga dili diha sa kalinaw. Salamat o Ginoo Dios, nga kanunay ikaw nagpasidaan sa matago sa kanamo, tungod kay gimahal o gigugmaman ang tanang makatawan. Laygon ikaw sulay katapusan, bisan pa Ginoo Dios, sa tanan nga nagadumana sa panggobyerno, hatagan mo kanunay sa kusog ka basko, gikan sa pinakalabing ubos ngadto sa pinakatas hotong sa katilingban, hatagan mo kanunay sa kusog ka basko, bisan sa mga kapulisan kasundaluhan naga-implementa sa balod nun, panalanginan mo, hatagan mo kanunay sa kusog ka basko tibok panimalay, panalanginan mo ang tanan nga ma-implementa usab bilang balaod nun sa insakto nga paagi, bisan mga nurses mga doctors nagatiman sa dunay balatianon, hatagan mo kanunay sa kusog ka basko, bisan pa Ginoo Dios nagatiman sa justisya kangayan, pinagi sa korte, Supreme Court down to lower court, ikaw magapanalangin, ikaw magatabang justice sa mga judges, mga abogado, mga empleyado, hatagan mo kanunay sa kusog ka basko, ikaw mga proteksyon, pili kay sa tanang matang sa makadao. Laygon ikaw sulay katapusan, nga din para makaamuma sa daghang makatawhan na kinahanglan og kaangay no justisya. Laygon ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan, ikaw ning maorasan, ang kalinaw kausay, mo'y kanunay nga mong pagatagamtamo ning mapanahuna, og ang kalinaw magmalinawon kanunay ang mga pangununan, para ang kaaway dili kini makapenitrate sa usag-usa. Laygon ikaw pasalamatan, ikaw pasidunggan, ikaw ning mapanahuna nga ang mga makaigsunan mo FW gikan sa kabuntagon sa kortohon kahaponon kagabion, managlahi man ang among mga oras, takna sa mong kinabuhi, apan ning mga oras sa Ginoo Dios nagkaiusa ang among kasing-kasing nagapatalingog, nagasalig diha kanimo, tungod kay diha lamang kanimo ang tinuod nga kabulanan kalauman sa kinabuhi sa katawo. Pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw ning takna sa kabuntagon, pinagi sa mong gamahanan ngalan, yatagan mo kalipay kalinaw ang tanan ng makaigsunan, nga ning mapanahon na nga ang uban nagasugod na sa pagpanarbaho, ang uban na sa tunga-tunga, ang uban na sa kapunon, ang uban na sa kagabion, nga magapahulay sila ni maorasa, hatagan mo kalipay, kalikon, kalinaw ang kasing-kasing. Laygon ikaw, pasalamatan ikaw, pasidunggan ikaw, na yung mapanahon na, imo ang kaymen kadungganan, pinagi sa mga gamahanan ngalan, sa ngalan ni Isus.